To si Kuan. Ano oras may kwarta? Haha. Wala ko kwarta. Jodong. Okay, soroy na tag sugod. Mayong gabi sa tanan mga kaundoy o inday dra, mayong gabi sa tanan. Sa atong video day karon mula agta o plaza kay daghan daw baligya dito. Anong daghan magbaligya? Kay hapit na ang amuang pista diri sa amuang lungsod. So, daghan nga display og baligya dito. Mao na lang to ato ang videohan kung sa ilang mga baligya. Manuroy ta dito, manuroy ta, maglaag ta. Kay hapit na mapista na aon ta event, Miss Bacolod, ang apan lang kay di ko kasulod, kay nga naman wala ko'y pang-entrance. Di ko kasulod, gusto man ko musulod pero wala ko'y pang-entrance, so di na lang ko musulod. Kung pagkabuhato ko, suroy-suroy lang ta. Trip lang ba, hike lang ta sa mga sa plaza laag mi dito, okay? So, stay tuned mga men sa tarang mga undoy og inday dra, okay? Nana ko sa gawas, nagulat na lang ko sa kong kauban nga manglakaw mi. Anak ko sa gawas balay. Go! Gawas sa balay. Waiting for kauban. Right. So si Kuan. Ano oras may kwarta? Haha. Wala ko kwarta. Jodong. Okay, soroy na tag sugod na ta sa pasada na room. May ipintol. Pinta kay dagko kay sakyanan. Ha? Future husband and wife. Future husband and wife. Ora kaubanan. Ungod kauban. Wala yung naghan ng sakyanan ni Nore. Adong. Patapo ka po, me. Patapo po niyo, okay? Ay, birap, dagan. Okay. Time gyapon sila o ano rin ang labuyo. First tindahan sa Patusan. Di ba ipalit nyo, Col? Ha? Ito, pan-jogging? Ha? Musayaw po dahil ka dahil? Ha? Yeah! Ha? Sinilas? Saan na sinilas? Pinagawa ka na eh. Utrat? Tulog lang siya pero buot. Dahil dako mamay. Malagi mga naan mo palit sapatos na ay mga sapatos puti, itom.
Go! Or go! Kang ayan to, labanan mo to. Sorry kay mga men, di ko kapalong drive. Asa man? Nahanap sa ano. Skid, roller skid, roller. Okay, basta way mga lingaw. Suroy, tanaw tag sapatos. Yan. Pambata. Up. Sulaw kayo. May mga pang basketball. Say. Gwapo niyo. Tanaw na to. Pila na eh. Makita. Yan eh. Tuit. Saro. Kapok to dire. Kaya pasi inaklakawan na. Pasi sakto na tayo na. Nakalakawan yung masakit na. Kini oh. Kini dayo. Dapat luwag yun. Kini. Kung babae kitsa ko. Kung babae kitsa ko. 1 million. Kung hindi, murang rin. Ha? Okay, doray na punta sa Saninaan. Ngamen akong gihuso ang kuan kay hadlok ko masangkilan dagang tawo. Pud na sa bigas. Jacket pang bata, tag 100. 100. Ano to dire? Yang hipe, kauban niya. Yan nawag lang. Sa una, kusog kay kumangukay. Karon dili na. Sa una lang, kusog kay kumangukay, no? Karon dili na kay. Nalam po kuya ko ako galiw. Out na sa mga tao.
dula, volleyball, wala, volleyball. Ugma, basketball, o motor cross. Motor cross, o basketball, ugma, manami. Karon wala ka dula, kay ininar daw buntag. Yuga, kasi kung kamutoy. Mo karon ulang mandare. Babot kay me. Palho! Padar! Look, sir! Ka? Huli na ka? Di ko hili ka na, gyot. Pero tanaw. Huli tao pa ko, pwede. Ninyo na, di, masuko ng... Tara ko! Gano'n ba? Ano dahil? Ha? Dili na! Girl! Ayaw anak girl! Very good! Very good! Ha? Hingi ka? Bot? Ikuan ra ba? Isiradan? Pero muka ihi ka. Oh! Oh, dayon ta! Yayo na ni Dudong Sal ang kuhan. Ba't nagagwapon magaroon ba? Ay, nga awat ako nimo. Ako sa pa si Rita na kay ayaw. Ditag kuhan, nangita og CR. Ako sa kuyugan. Balik ko! Labay ko na! Wait, tawo? Diri o, ambot. Artera ba siguro na yung ba na eh? Alright! Sulod ko! Kitsa may duty ron, te, ikaw ra? Ako na to si Charles Pikas. Alright! Na ako miss bakulot ni kahigdaw, ang papel ng lood kay pildi na tanang kontra. Pilya na ko. No match. Tulog-tulugan na lang. Ay, walay tao sa tindahan. Lakaw kong bata, ako na yung bantay. Bilang. Bilar po gabi, abot akong trupa na ko sa Manila ba? Dugay na kauli, 18 years, karon para kauli, motong lingaw-lingaw ito si Binilibin. Nalaunahan po ko. Hoy, Pilatot! Mas meron kayo kita sa ikuan. Be! Huwag ka lang mawala! Saan kami kita kapit gabi? Alright! Naara ko sa gawas, kaya wala ko'y kwarta, dili ko kasulod, wala ko'y pang-entrance. Gawas na ko, dili na ko, nagtanaw na ko. DJ na ngaon, di ba daw? Ano ba? Okay mga kamen, moto mo ang laag sa plaza. Moto nakita nyo, narami sa gawa sa auditorium, wala kami ni sulod, kay lagi, wala may kwarta, wala may pang-entrance. So, ninguli may sayo kay medyo ning taliksik na po ang panahon. Ning taliksik ba? Kapalo mong si taliksik. Kaulan nun. Kaulan siya. So, ninguli may sayo. Ayun. Karon, nanak ko palay. Ayun, sulod.
Og maura to ang atuang short film. Short film. Kung ganahan mo sa video na ko, ayaw kiglihok. Please na lang ko like and subscribe. O mayong gabi sa tanan. Wash out tanang mga men. Akong ibalik. Kung saan pagpalong be? Sigaog mo pa. Asigaan ig mata.